sa langit. Ang tanan nga among hidunggan ug hipaluan, ug ang gisugilon kanamo sa among mga katigulangan, among isangyaw ngadto sa kaliwat nga umaabot. Ang mahimayaong mga buhat sa Ginoo o ang iyang gahom o ang mga katingalakan nga iyang gibuhat, gihatagan sila sa Ginoo ug gikan sa langit. Gisugo niya ang kalangitan sa taas ug ang mga pultahan sa langit iyang giablihan. Gipaulanan sila niya og mana aron ilang kanon, o gihatagan sila sa langit nung kalanon. Gihatagan sila sa Ginoo ug gikan sa langit. Ang pansagamhanan gikaon sa tawo, gipadad-an sila niya ug kabuhon sa mga kalanon. Gidala sila niya ngadto sa iyang balaan nga yuta, ngadto sa kabukiran nga nadaog sa iyang tuong kamot. Gihatagan sila sa Ginoo ug gikan sa langit.